Mga igsoon, bago pa lang yun, no? Niabot na to ang kuyog din sa studio karon ang kasamtang Assistant Chief, no, sa Provincial Disaster Risk Reduction Management, si Sir Wilson Ramos. Sir, mayong buntag. Mayong buntag. Sir, ay kalimti pag dapit, no, ang imuhang mga mahal sa kinabuhi o kaubanan na to sa province. Sir, no, motong siguro unsa pa may mga concern sa ato sa PDRRMC, no? Unsa pa may mga concern, mga nasinati o natala na to nga mga dagko pa kayo nga mga panghitabo, no, dinhi sa labi na gyud sa probinsya sa Sugbo. Sa pagkaron ang katong pinakadako yung nadawat nato katong sa bangga sa MB Aquinas ug katong sa Sulpicio. So mo man na itaboro ng incident commander nato ang atong hepe sa PDRM o si Mr. Neil Sanchez, sa incident commander ron sa ang naitaboro sa katong pagbangga. So ang with regards sa ubang pang mga kalamidad na tabo sa probinsya to subok probinsya, andam ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa pag-alagad o pag-responde sa mga katalagman gad. So mo nay siguro sir, no, ang pangutana nato unsa man ta ka preparado dinhi sa Cebu sa pag-address no ning mga matang sa katalagman. So siguro ma'am sa inyo sa DSWD ma'am, unsa may mga pangandam? Sa ato sa DSWD ang ato is nagyutay standby funds of 500,000. So replenishable na siya. Kung gamiton ready gina siya magamit anytime kung may disaster. And then naitay stockpile. So usually atong stockpile is na 3,000, pwede sad 5,000 gani ato nang pangandaman daan. Family packs na siya, sir. And then naa sa day gitawag og quick response team. So ang atong mga staff sa regional office ato na siyang gikuan into 3 teams. So natay QRT1, QRT2, QRT3. So quick response teams. Kay panahon sa disaster mag-duty gyud mi. Ang tanan nga staff so biyaan gyud na standby gyud. Biyaan gyud na mo among mga trabaho kay mag-duty gyud mi on 6 mahimo 24 hours gani gyud kung dinagko na jud kaayo nga mga operation parihaan ni karon. So naagyo tay nakakuan na mga staff na ay ma-involve sa kaning pag ato mga social workers na ay gitawag natog mga debriefers dito kanang sa mga survivors, sa mga victims. So mao ni atong ginabuhat naasay atong staff nga i-assign sa relief operation kanang maghatag og mga kanang mga pagkao kaning kanang mga family packs nato atong i-distribute nya. Naasa tay kanang depende kung unsay panginahanglan kay naamo tay mga social workers pud nga mag-assess nga unsa gyud mga needs. So sa karon sa atong i-base karon sa nahitabo sa katong St. Thomas Aquinas natay mga staff deploy nato sa mga hospitals kay naaman dito yung mga survivors. So naay na deploy sa katong una dito man to sa Vicente Soto, sa Chongwa, sa Perpetual Socor. Then naasa to yung mga survivors naa sa Subotel, naa sa Tugo office. Then katong basta tanan nga naa dito ang mga survivors nag-deploy mi og mga staff. And then karon sa Cosmopolitan pod na apod ta kay gitask man ta nga kanang usam ta sa mo sign sa pag-release sa mga bodies nga katong na-identify na. So ang atong buhaton dito is among i-interview ang mga pamilya or relatives, mga immediate relatives nila or mga legitimate relatives. Then mangita ta sa atong mga dokumentos kanang like for example katong mga birth certificate, marriage certificate nga magpagmatuod nga kanang sila gid ang lehitimo nga mga relatives ani nga mga patay. So mo na ang gibuhat sa DSWD pagkakaron. Then naasa tay ang ato is naasa tay reporting sa DROMIC, naamo tay katong sa DROMIC nga reports nga send yun nato sa Manila. So naagi tay ready every kuan na 6 o'clock, na 11 o'clock, na 3 o'clock, na 8 o'clock ingana. So kuan jud na siya, updated yun na siya every time nga kanang kuan. So kay bawo gyud ang Manila kung pila na karon ang mga naapektuhan, pila na ang kuan. So updated gyud sila ana tanan. So labi na ang national, no, nakatutok yun din sa Cebu, labi na yun din mga pang tinitabo. So muna nga updated yun ang paghatag ninyo sa mga taho. Reports. So nya
kanang ready gyud sa ta permanente kung magkinahanglan unsay mga panginahanglan nila, i-provide yun na mo sir, tanawon yun na mo unsay mga needs nya. Kung wala man gani, sumuna gani nga ato tong gamiton tong atong standby funds, pag-purchase atong mga kinahanglanon nila sa katong So gawa sa stockpile na pagitay standby funds. Yes, sir. Okay. Sir Wilson, sa pagkakaroon sir, pila naman ang natala gyud nga kuan nga dead bodies nga na-recover? Na-recover ng dead bodies gyud as of meeting na mo gahapon sa katong sa Provincial Disaster Council is 76. So ang gahapon pa ni. Kagahapon pa. Gahapon pa. So napamang ko nadungang nila pagka hapon na, so gi-identify pa to nila, pero nanay mga na-ship dito sa nauli sa ilang tagsa ka pamilya katong ma-identify mga 42. Ma'am, sa updated na tong atala ni abot na 79. Okay. Kay kuan siya sir. Actually 78, pero ang katong kuan is gi-count nila namto yung mga parts, no? Katong body parts. Nag-roll out ang DOH na kana na ang i-count to siya as one. So mo tong 79 na ang atong counting sa bodies. Okay. So mo dito yung nadugang dahil Sir Wilson, no? Okay. Sa pagkakaroon kay ang sa DBI man sa kanang disaster victim identification, sa mga body parts consider nila as one body man gyud. Sir, kita sa province kumusta man unsa may mga pagpangandam na to? Gawas aning mga panghitabo karon sa mga probinsya unsa may mga gipangandam sa nato? Sa ako pa konsulte ang probinsya sa Sugbo is andam gyud, mao pang gyud ang primero paglingkod sa atong gobernador ni Junjun Davide. Mao gyud unang opisinang gibisita niya ang Provincial Disaster Management Office. So kay iya man natan-aw na mas maayo ning preparado ang probinsya sa Sugbo kontra na inya na mag-andam kay at least andam og gisuportahan sa ang administrasyon ni Governor Davide ni sa atong vice gobernador og sa yang sakop ni Madam Agnes Magpali kay mas mayon ning andam na tandem gyud sila with regards sa provincial disaster preparation. Sa ato pas probinsya, ang amorong gibuhat ron sa Disaster Management Office is sige mighatag advisory thunderstorm advisory, rainfall advisory sa mga kalungsuran na para ma-prepare sila kung in kaso na maabot na katalagman. Sir, ang atong mga kumusta man unsa may imuhang observation, no, as far as preparedness labi na gyud sa mga local, no, sa mga kalungsuron og syudad dinhi sa ato as probinsya. Kini sila inyo nabasad ni silang gigawa sa pag feed ninyo sa mga information. Ang pagpangandam nila naghatag sad mo assistance pud ngadto nila. Yes, naghatag sad mig assistance sa atong kay kani mang disaster preparedness collective effort manguni sa ubang ahensya with regards sa rehabilitation na atong provincial social welfare sa panguluan ni Evelyn Sinahon sa atong provincial health office ni Dr. Isolango. So andam gyud ang probinsya sa Sugbo kung kaso na mga panginlandan gyud sa ang kalungsuran. In the first place na nag-unsasan mig conduct san mig training, sige mig conduct training sa kalungsuran ang gitarget mo mga barangay para maandam sad sila in kaso na gini makatalang mamabot. Ma'am, ang nahitabo na to, no, nindot kayo kay napakita, no, nga ang pagtinabangay pod sa mga lain-laing mga ahensya ug mga private sectors, no. Usaban is mga pangawhag sad ma'am, agi na to og kanang gitawag na to collaborative nga effort. Mausad ni ang inyong panawagan pod sa ato ang mga partners within sa Cebu or sa ubang mga lugar dinhi sa Region 7? Yes sir, kay ang kanang kong panahon sa disaster ma-involve gyud ang tanan, no, kay kuan man lain-lain man gyud siya kanang task. So dinhi sad sa Cebu na atay Regional Disaster Council, National Disaster Risk Reduction and Management Council. So naagi na meeting ang RDRIMC every 3 months, so quarterly ang meeting. So recently gani ang preparasyon nga atong gibuhat katong gitawag na tog LGU Summit. So ang tanan mga local government mga chief executives ug ilang mga local dream nga office o mga officers o mga MPDC nagpada sila representative, gitapok na sila dito sa CICC last siya sir August 1 and 2, July 31, August 1 and 2.
ang purpose ato is kanang gitagaan sila og kuan bitaw overview kung unsa ang panghitabo, so unsa ang nahitabo din sa Region 7, so mga specific kaayo niya unsay mga efforts nga gibuhat sa government like the UST, unsay mga preparedness nga gihimo DNR, so unsay mga role namo ato PNP sa DSWD, kung unsay mga role namo gi-explain to namo. Basically dito sa among kuan sa DSWD is nato sa camp management ato evacuation kanang management of evacuation centers. So among gi-emphasize gani sa ila nga na dapat naagi na siya standard ang evacuation center, so dapat nata i-adapt sa ila sa LGU. So mao to siya ang output ato nga summit is maghimo jud sila plan nga kanang dream plan nga local sa within sa ilahang munisipyo. Kay mao na siya ilang basihan bitaw kanang like for example for the next year, so naa na sila daan mga plans kay aron nga So expected ma'am nga nana sila plano man atong maong summit. Oo. So nindot So, kayo muna kay siya. at least importante sa guna sa pagpangandam ng plano. Sir, kita sa province since katong nga maong summit daghan magitong mga representatives gikan sa kalungsuran, unsa man say inyuhang murag mga follow through activities ato sir to ensure no nga ato ang mga LGUs na agyod ang plano niya in place na gyud ang mga sistema ug mga requirements sa pagpangandam. Katong summit nakatambong mo katong summit 3-day summit, kato gi-presenter sa probinsya sa Sugbo ang mga plano gyud na pagpangandam o unsay pangpangilanlan para sa disaster preparedness. So ang sa kalungsuran sa in place man since na pag-reenact na ng pagpasara ng balaw ng Republic Act 10121, ang tanang mga probinsya, ang tanang mga munisipyo is nanay mga disaster management disaster risk reduction management officer gi-designate ang uban gi-appointed at least na maklaro na gyud nato sa unsa gyud ang role gyud sa witiga sa disaster preparedness. Preparado na tanan ang makalungsuran, mabitang mabantayan ninyo na ron ang mahitabo ron sa unay mga disgrasya, na mga calamity katong nahitabo sa Naga na putol ang kahoy. Katong mga inato. Kato dito automatic na pagsugo sa atong gobernador na ato na naputol yun ang kahoy. Na-address din to. Na-address gyud to. Kay pila to ka oras no nga na stranded ang mga sakyanan tungod lang atong century old. Ka oras gyud to kay tungod sa na traffic sa ang ato is mabitang pagpangandam paghitabo ato na yung LGU sa Naga at ang DPWH o katong mga PNP na ang usay mga role. So bintaha gyud kay sir nga andam no kay kanang gitawag natong quick response. Yes. No, importante kayo. Apan sunod akong pangutana sir, kita sa province diha mo gutoy nadunggan nako nga mo acquire ta og kanang murag amphibian, murag multi-purpose nga kuan. Apan sir, tubagon lang na nimo human lamang niining pipila ka manginsahi. Kay baba mo nga ang trahedya sa Doña Paz batok sa usa ka oil tanker niadtong 1987 ang labing masulubong maritime disaster sa kalibutan. 4,300 ka mga pasahero ang nataliwan sa maong trahedya. Ako si Pagtubig Chrisley, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Mayong buntag, ania ang mga pinakawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation. Nagtanyag og training scholarship ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi Cool Adventure Camp ngadto sa mga pampublikong sekundaryang tinun-an. Mga pampublikong sekundaryang tunghaan lang ang makapahimulos sa tulo ka adlaw nga training scholarship. Usa sa mga tinguha sa maong pagbansay-bansay mao ang pagpalambo sa kumpiyansa sa kaugalingon sa mga tinun-an. Sa laing bahin, nipaubos og tulo ka adlaw nga leadership adventure program ang mga tinun-an sa Union of Progressive Students sa University of the Philippines Cebu College didto sa Adventure Education Center sa Rafi KAC sa Barangay Kansumuroy sa Balamba. Ang kalihukan naglakip sa challenge rope scores diin ang mga partisipante ni saka sa mga high elements. Ang maong kalihukan usab naghatag og kahigayunan sa mga partisipante sa pagpalambo sa ilang kooperasyon og teamwork. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtubig Heidi, maayong buntag.
Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad kadto sa Ramon Abortis Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipala ang nomination form kadto sa Ramon Abortis Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta no, daghang kayong salamat gikan ipagto kay Heidi no sa maong mga balita. Okay, kato sir akong pangutana, unsa may diha ko nakadungog ko nga dihay plano ang probinsya nga mo acquire no og mga kagamitan. Kumusta naman sir, unsa may mga kuan agig appeal sa atong pagpangandam? Agi sa pagpangandam is ang kaning probinsya sa Sugbo is na malit na tag nag-purchase na tag mga rescue be kanang rescue equipment kasagaran katong mga chainsaw, mga gamit nyo pang rescue response. With regards sa atong vehicle, gitun-an pa naturon to kay kung mada sa budget kay mahal ba ang mga rescue vehicle kung mahimo maka magbuhat lang tag atong makaning indigenous materials daghan na kayo sa Manila lang no, daghan kay pang feature nila nga mga indigenous nga makaingon ka inani ka creative no, ka innovative ang Pinoy. Yes. No, kay daghan kayo. Yes sir, itong nasa opisina one time nag-present siya sa ko si Mr. Sanchez, gi-present niya ko na amphibian vehicle na made of sa kaning multicab. Kasagaran sa atong multicab. Siya ko na nag-design na mahimong mo unsa sa baha, murang i-present niya ko na sa Manila. Pero kita na ko kay mas daghan man ang multicab dire sa Cebu. Hunos magamit gyud nato tong unsa. Bitaw. Unya kuan sa no kay ang atong mga labi na atong mga lugar sa Dima gipot na kayo, so dali ra sad siguro na no. Anyway, ato nang paabuton sir no kanang amphibian nga made of kining sa ato ang mga kanang gagmay no nga mga vehicle. Ma'am kanang bago lang atong naisgutan dito sa CICC, unsa may mga pagpaambit sad sa ubang mga probinsya pod kabahin pod sa ilang pagpanan labi ni dinhi sa Region 7? Ang diri sa ato naay kanang organized sad kaayo na group katong sa San Francisco Camotes. Naapon na sila rescue gyud nga team nga mo responde po dayon, mga best practice man to sila. Og dinhi po sa ato sa Kiyot Pardo ang beeper nga mao gani sad na ni-responde atong bago lang Friday, no atong Biyernes update kay na sila diha ang beeper unya naa sa diri sa kay magkwanta sa Cebu man to then sa Negros sa Bayawan City napon sila best practice kanang ila pong rescue team. Katong gi-mention nimo ma'am sa Bohol na ay unsa tay katong tertiary no? Unsa may konsepto po nila to ma'am? Ang sa tertiary is kanang ila jud nang gi-connect into kanang sa mga LGUs tanan. So mura siya 911. 911. So kung mo dial sila ana, diretso dayon responde. Kay naga-provide yes. Kita diri sa concert, kita diri sa probinsya sa Sugbo, unsa man say mga plano na to like mga iyon ana no nga unsa man say makaingon tang pong response po sa mga LGUs labi na sa pagkadungog sa sharing no sa tarsier kita unsa may atong sa probinsya sa Sugbo namantay kanang upland pagpangandam mamintang giingon na nanatay early warning system na gitukod hopefully maka-purchase na katong mga communication equipment sa probinsya sa Sugbo kay limitado pa man atong equipment pero at least magamit man nato kay namantay kanang komunikasyon sa mga pulis kay gatagan natong mga gadget equipment ang mga PNP sa kalungsuran dahil may mga kuon sa kadatawag o katong giingon nako na uplang pagpangandam si maghatag advisory kung si thunderstorm O1 or either mo communicate sa mga pagbaha plus flood at least makibaw gyud ang kalungsuran ana at the same time sige may conduct og training hopefully ang among target sa conduct sa training all year round na siya sir no pagpangandam dili ra sa training nagkaunsa sa mi kaning training sa mga youth kay kaning mga youth biya nato is abtik kayo gusto sila dili ra sa sports gusto sila makatabang sa community so daghan na train sa mga youth out of school youth sa kalungsuran especially itong
wa mag-eskwela na train na gyud sa basic first aid, mga emergency response na sa Cordova, sa Naga, atong last year sige pa mo training until now continue pa nato ron. Nasa kuy na bantayan pod no nga ilunsad pod kining sa Mandawi City kining ilang operation center, more or less mura-mura pod siya kanang 911 no nga type. Nga naka-cover lang within sa Mandawi City no. In fact usas mga adlaw dito ko hapit na makompleto no ilang operation center no, kompleto siya sa mga monitor ug uban pa. Kunya naghan pa sang mga LGUs nato no nga sa ilang kaugalingong initiative naka-set up gyud ug mga ingon ani nga mga management no nga kanang gitawag og disaster management operation center. So nindot no nga mga best practices ba nga ilang gipasiugdahan. Makita man sa nimo katong paghitabo sa pagbangga sa mga duha ka barko katong early pag-response tanang ambulansya from Mandawi pa Konsolasyon, probinsya, sa mga barangay tuag yun sa site ng transport mga survivors, mga biktima padung sa kalain-laing ospital. Pero meron gidaman to sa Talisay District Hospital. Pagkumana to gipang pull out pada sa mga kalain-laing sa Vicente Soto, si CMC, Cebu Doctors, sa Chongwa o sa Perpetual. So magay tampo nga sir nga well coordinated gyud kung anytime sa panahon nga naa na mga disasters. Kay na in place na sa kaning incident command system sa Cebu, although di pa kayo naigo sa tanong mga kalungsuran, at least naklaro na nato ang role kada usa sa mga ahensya. Unsay yung role yun na dili magsapaw-sapaw kay ang sa una mong is maglain-lain kay usa ra ka nakatutok na sa basa disaster kung ingon sila DSWD region ang sa social welfare, pero karon naa na gyud ang tanang mga ahensya nagtinabangay sa multi-agency, yes, multi-sectoral. Hasta mga private sector may nang paghatag og suporta sa kay nakita man nila na dili ra makaya sa gobyerno ang kaning disaster preparedness kung way suporta sa atong private sector. Ma'am, kita sa region nag-mention naman ta nga ang Cebu province aduna na iniining mga pagpangandam. Likewise sa probinsya sa Bohol ana pod sa ilaha. Sa Negros siguro na mention nimo ang Bayawan, pero wala pa gyud siya kaabot sa tibok probinsya. Ingon man sab sa Siquijor, mga ingon ani nga mga panguan ma'am, mga pagpangandam makaingon bata sa Region 7 nga inana na ta ka ready kung magisgot tag Region 7. Yun ana ba kaandam ang ubang mga probinsya no, labi na nga naay mga probinsya sa siguro nga limitado pod ang ilang mga resources. So unsa may mga mahimo pod nila nga pagpangandam. So far ang sa diri sa Cebu murag mas daghan-daghan atong mga kuan din no. So ma-mobilize nato daghan nga grupo. Sa Bohol pod murag kuan na pod sila, pero di po ta kaingon kay ang kada LGU gyud depende maguna siya kay og i-base na to sa among pagpangandam nga sa DSWD, like for example ang amo jung ikuan sa pagpangandam nila nga naa sila stockpile sa ilang kaugalingong mga lungsod no, ingon na kay aron diretso nga makahatag dayon kung in kaso in times of disaster magkinahanglan dayon ang mga kanang biktima og mga pagkaon baron na naa dayon. Pero dili man gud di gyud ka kuan pa gyud sa LGU gyud tanan no, so dili pa tanan gyud ang makuan anyway. Pero ang sa amo sa regional office ang ginabuhat namo kay para nga maka-augment pud mi dayon sa mga LGU, nagbuhat pud mi kanang nami gipang preposition nga goods, like for example naamtay sub office ito sa Bohol, amo jud nang gibutangan dito mga goods pud sir kay aron nga og dili na bitaw ilabang-labang nga diri pa sa Cebu magdala pa na dito. Dito sa lugar. Naka-standby na dito. Ang atong gi-maintain nito is 1,000 family packs. Okay. So in times nga kanang kulangon mo nang augment sa time nga movement mo. Dito po sa Negros naapod ta sa atong SWAD Negros napod na 1,000 family packs. Sa Siquijor kay medyo gamay-gamay raman, so nagabutang po dito 500 family packs nga atong gi-standby pod. So anytime ma-pull out jud na nila karon kanang naay mga ginagmay gani nga mga flooding ana or naay mga evacuate nga mga families, naga-request gyud na sila dito sa atong mga SWAD nga offices kay aron nga makapadala dito. So ang ato sang mga staff
ato gyud na silang itagaan og kwan na in times of disaster mo diretso po dayon gyud responde. Ato gyud dayon magtinabangay gyud mi sa among officer, magtinabangay gyud mi tanan, naa man kas accounting tanan gyud mi mamobilize mi diha tanan. So wa gyud na ingon nga kamurang mga social worker mo ikuan dito, kami jud tinabangay jud mi diha sa So biyaan ang trabaho sa opisina. Oh, biyaan gyud na siya kay labi na Mobilize kung na yan. grupo na nimo. Bahala nang imong trabaho anang adlaw, imo jud nang biyaan kay para diretso gyud ka nga to responde pod sa kung kinahanglan jud ka. So mo na ginabuhat nato sa DSWD Field Office 7. Sir, kita sa province unsa may mga murag kanang inyong tambag, no, nga labi na gyud sa ato ang mga LGUs when it comes to disaster, unsa may mga inyohang mga recommendations o angay ipahinumdum nila labi na gyud sa disaster. Ang panginumdum lang nato sa mga kalungsuran is ang preparedness gyud is ang pagpangandam is sayon na pasultion pero ang uban lisod buhaton. Pero sa ato pa kung andam gyud tatanan malikayan man gyud natong ang mga disgrasya, mga kalamidad o maminusa nato ang mga matay or either loss of properties. Pero ang masulti lang yun na mo is kaning mga kalungsuran nga nato is kung sa mga advisory among ipada ilang i-disseminate yun nato sa mga katawhan para makibaw sa sila o sa pagpangandam. At the same time katong mga lugar na mga risk yun na pronto landslide kung pronto baha, at least matambagan nila mga katawhan dito na usay paagi na malikayan kung palitan na naging natanaw nila signs of mga landslide na mga forced evacuation na ginatong ang mga katawan. So ang atong mga kalungsuran, sir, ilan na nagipang-identify ang mga high-risk areas? Yes, nanay na-identify okay. ng high-risk ang areas dito, na flood-prone areas na sa kalungsuran. Kaya na naman tayo hazard mapping ron gibuhat ron sa kalungsuran. Okay, very good. Ang ato lang is more on kanang paibabaon pag nato ba palapdan pag nato ang information drive with regards sa anang sitwasyon na. So up to barangay level. Yes, Ma'am, nag-mention man ko kaganina about San Francisco, no. Siguro rag-sharing pod sa ato mga kaigsuunan. Usa sa mga pagpangandam nila nga up to purok level, no. So na sila gitawag purok system. Gigamit nila ang purok system din ang mga kanang cluster of houses, no. Appeal gyud sila sa pagpangandam. So muna nga usa mo na nabantog sa kayo sa, in fact sila na pasidunggan na sa mga international, no, nga mga organizations tungod sa ilahang purok system nga in place na daan unsay mga panghitabo ang makaresponde dayon unya when it comes to mga data and information kay purok systeman nya household level pa gyud ma-identify dayon kung kinsay mga maapektuhan. So inana ka importante ang mga information kay ang pagresponde. No, so nindot kayo kay mayon ka nga kini nga barangay unsa nga sitio may baw-an dayon. No, naa dayo information, so ang quick response team maka responde right away kay baw naman sila sa mga information. So nindot unta, no, nga ang atong mga LGUs pud unta mo adapt pod sa purok system kay dako gid kay siya matabang, no. Kay kami sa Ramon Abitis Foundation amo sa gina silang gi document, no, ang ilahang mga best practices. Unya nakita gyud nga nakatabang gyud ang purok system. So mo na nga kanang daghan ang mga buhatonon pa unya base sa inyong mga gipaambit, maka-assure ta nga kanang di man siguro 100% but at least when it comes to disasters maka-responde gyud ang ato ang ahensya sa DSWD, sa probinsya ug atong mga local government units. Unya nindot sa dunta, no, kay nga kung ang ubang mga probinsya sama sa Sugbo nga murag daghang kayong mga like media for example maghimo dayo mga relief operations. So nindot kayo. May nakanindot sa dato is kaning katong gingon mo ang Ramon Abuetis is nag-partner gyud sa probinsya sa Sugbo, is member sa provincial council. At least nagkinabangay taron sa astang taga media. Dako ang natabang sa media with regards sa information drive sa ato sa